Gisubay karon sa Talisay City Police kining mga bata nga gikatahong migamit og mga boga o lantaka isip alternatibong pabuto apan iligal ug maghatag og peligro. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Unong kaadlaw sa di pa ang Pasko, inanay nang madungog ang mga buto-buto. Gawa sa mga firecracker, may migamit usab og boga o lantakang kawayan o PVC pipe. Ngayabaan og alkohol ug duslitan aron makamugna og buto. Gilagway ni Police Lieutenant Colonel Humubono Sayon, hepe sa Talisay City Police, nga iligal kining klasiha sa pabuto tungod kay maghatag kini og risgo sa kinabuhi sa mga mogamit niini, labi na mga bata. Usa ang mga lantaka nga gipangita karon sa kapulisan aron sakmiton. Ato sang gihangyo mga kabarangayan, ilabi na sa mga tanod nga tabangan ang kapulisan sa pagbadlong niana kay illegal gyapon nga hinawton ta nga atong maginikanan na padayon kita sa magbinantayon ato ang tanawon ug sa itong pagbuhat sa itong mga anak, atong tanawon kung ang ipangbuhat sa itong mga anak dili ba posible makahatag og kaning kaangol or kini bang di ba makadaot sa kabtangan sa uban. Samtang balinawan ang unang upat ka misa di Galyo nga gisaulog sa nagkalaing dapit sa dakbayan sa Talisay. Walay natala ang kapulisan nga mga insidente samtang gisaulog ang mga misa di Galyo. Apan bisan niini padayon ang kapulisan sa paghigpit sa seguridad, pinaagi sa pagpatrolya o pag-awhag sa mga Talisaynon nga padayong magbinantayon sa ilang mga kabtangan. Samtang 5 ka mga simbahan, mga kapilya o mga kompleks sa dakbayan sa Talisay ang nagsaulog sa mga misa di Galyo nga gipakatapan og mga traffic enforcer. Yang ko ni Joy Tumula, kepe sa City Tuda, nga may paghuo sa trapiko sa mga dapitin gisaulog ang mga misa di Galyo. Apan madala-dala ra. Human nga daghang misa ang gipahigayon aron usab pagkunod sa volume sa mga tao. Dako na mong pasalamat sa mga simbahan tungod sa gipahigayon nilang kausaban karon mas daghan karon nga mga misa nga ipahigayon sa mga kapilya, mga complex, no? So dako kay siyag natabang sa mga volume sa mga tao. Dawn masses are generally peaceful. We have not received any report of any related incidents pertaining to Misa de Gallo. And then mapasalamaton kayo kita sa atong mga katabang sa pagpatunay dia sa traffic, sa security, sa City Toda, sa tanang mga BPSOs, sa tanang mga force multipliers. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.